Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Kristo ang bugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kanini. Mga igsoon ko diha ang Kristo kining maumulito sa kasal aton ni ipainungod ngadto sa Dios tungod sa pag-iumay nga karon sa dugay panahon gihandom nila nga muguso na diha sa sakramento sa rito sa kasal sa simbahan ang pag-iumay ni Junril Vitor o Gina Mingorada. Mag-ampo kita. O Diyos na magdadahon, patalinhugi ang among mga pag-ampo alang kang Junril o Gina. Nga niya karon din hiniling adlaw aron mahiusa na diha sa sakramento sa Panginoon. Dugangan nilang pagko kanimo sa usa-usa o pinaagi kanila panalangin ng simbahan o mga anak ng Kristiyanos kini ang pangayo pinagi ni Kristo ang Ginoo nga buhi ha ubang kanimo sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maglibot sa mapalibot. Pagbasa ikan sa basahon sa Henesis. Nganingon ang Diyos, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Siya mo'y magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan o kanang ihalas na mananap. Busa, ibuhat sa Diyos ang tao, lalaki o babae, sama sa iyong dagway o ipanalangina niya sila. Ningon ang Diyos, panganak kamong daghan aron malupok ang kalibutan sa inyong mga liwat, ug sila'y magbuot ninyo. Kamo'y magbuot sa mga isda o sa mga langgam, ug sa tanang mga ihalas na mananap. Nakita sa Diyos na maayo ang tanan na iyang nabuhat, ug nalipay gayon siya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang igsoon ko diha ni Kristo, karong adlaw ang espesyal na adlaw ala ni Junril o Jen. Nga karon mo dawat diha sa sakramento sa kasal. Sa unang higayon, ang ilang nadawat mao ang bendisyon sa sibil na mao ang civil marriage. Kapag diha sa simbahan, isayon kita na bisan nakasal ka o sibil, nagpabilin dihapon ang sala diha sa walay pagkasal. Tungod kay ang hingpit na gugma o panalangin sa Diyos diha man sa sakramento sa kasal. O karon ilang ipakita karon nga kasilti sa maong rito manimong balito o angay nga kadagkamo nila. Pasalamat ka sa Diyos na nininadlawa at tulusap sa adlaw nga tawhan sa ilahang amahan na si Kapitan Remy. Ang ilahang grasya na madawa nga mao ang sakramento sa kasal. Mag-ampo ka alang kanila na sila manimong matinud-anon sa dulo ng walang hanggan. Junril o Gina, ready na ba mo? Palihog dito. Ihangyo na ako ang mga paninay o maninay sa pagbarog sa ilang luyo o ang limitanan usap ari sa luyo. O ihangyo ang tanan sa pagtindog. Mga minahal riyamon nga Junril o Gina, ania kamo karunini aron pagtingpid sa bukos na way pagkabadbad sa inyong gugma at ubangan sa simbahan. Nagapasalig ako karon kaninyo sa mga pag-ampo sa atong kagilimbag na ania karunini aron ang Diyos bubuo siyang daghan na panalangin ug mutabang kaninyo diha sa pagtuman sa mga katungdanan sa Panginoon. O karon igsoon hangyoon ko kamo sa pagtabang kanila pinaagi siyang pag-ampo o pagdawat kanila na bagong kinasal diha sa atong kagilimbag Kristohan. O kamo nga kasunod hangyoon ko kamo karon sa pagtubag sa tinuray ng musunod ng mga pangutana at sa mga kamay.
Tumanon kaninyo ang pag-anak sa mga anak ihatag sa Diyos kaninyo ang mahimong mga mahimong Kristiyano. Upang di ako tuman. Julrel o Jenna, pag-atubang mo sa usap-usap. Sabi buot ka mo magninyo, pag-unitay ka mo sa inyong tuong ka mo. Tuong ka mo. Kung ipahayag ang inyong tuyo at tumangan sa Diyos o sa iyang simbahan. Jenna, kini si Julrel nga na si mga tubangan karolini. Dawaton kanimo siya na imong bana sumala sa lagda sa paminahan Santa Iglesia. Uyon ka ba na iyang asawa? Dawaton mo ba siya na imong bana? Julrel, kini si Gina nga niya karon si mga tubangan. Dawaton kanimo siya sa imong asawa sumala sa lagda sa paminahan Santa Iglesia. Uyon ka ba na iyang bana? Dawaton mo ba siya ng asawa? Sabat na. Ito ang ito mo. Na kami magkayos sa kasing ko mo. Sukat tayo magkayos. Isa mo sa iyo. Maayon ko. Sa kamugaw ka. Sa sakit o sa maling kumalas. Ang tulog ka matay. Kung ako sa kaong sa simbahan, sinaksihan sa tanan niya niya karon dinhi, nagalikod o nanalangin sa buko sa kaminyo, inyong karon gihimo, sa ngalan sa mahal sa anak, sa Espiritu Santo. Karon ang panalanginan ng inyong mga sing-sing o aras. Sa mga aras. Napuno yung misa. Karon ang pagkakanina niyo mga sing-sing o aras. Ang Ginoo panaa kanilyo. Panalangini o Ginoo. Ang imong mga alagad na si Julrel o Gina. Aron makabaton sila sa kinahanglanon sa kinabuhi na way tulagwan ini mga aras aron unta nila kini gamiton alang sa pag-abot sa kinabuhi dayon. Pinagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Panalangini o Ginoo
Junril Ogina, Paliho Lubot. Paliho pagtawag sa Pedro sa court. Mga minahal, gayamot, mag-apong kita alam sa simbahan, mag-alam sa bagong kinasal, na atong isuon, at sa kaminyo, nagahulagway sa panagimusan ni Kristo sa iyong simbahan. Sa matag pag-apong kita mo yung Ginoo dongga kami, paliw ka tumuspod. Ginoo dongga kami. Alam sa santos na simbahan, ulugog sa kalibutan, mag-alam sa Santo Papa, Papa Francisco, alam sa atong Obispo Patrick Daniel Parcon, mag-alam sa kanang mga dalaga sa simbahan, na sa kanunay, magmalahon tayo diha sa pagsangyaw sa Ebanghelyo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dongga kami. Alang sa mga nagmando sa atong nasod nga makabatunan sa matuon nga gugma alang sa tanan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dongga kami. Alang sa mga kabos o mga masakiton ug alang sa mga gisulay ug gisakit ug ang grasya sa Dios mulikon kanila, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dongga kami. Alang ni Junril Ogina, aron imong usahon kanunay ang ilang kasing-kasing na magpuyo silang malipayon ug maunawon sa usa-usa, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dongga kami. Alang sa bagong kinasal nga luwason sila kanunay sa Dios ug likonon diha sa ilang panaan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dongga kami. Alang sa tanang mga medyo nga niya karon dinhi nga ang grasya sa sakramento mubunga diha kanila, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dongga kami. Alang sa mga mipanaw na ito mga ilusunan na mahiusa na sila uban ni Kristo o magpuyo uban kaniya hangtod sa kahangturan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dongga kami. Magagadaw mo tunay nga Diyos sa tunga nga mapaunuron kini imong mga alagad. Itugod nga magpabilin sila na maunawon kanimo ug sa usa ug tapos sa taas ug mayong ginabuhi ganti sila sa kalipay nga dayon uban sila mga anak ug sa tanan nga higugma kanila. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mag-ampo kita sa Ginoo, alang kang Junril Ogina, na miluon sa altar sa Dios sa pagsugod silang ginabuhi sa kaminyoon, aron mahiusa sila kanunay diha sa paghigugma, sa mga karon na ginangitay sila sa lawas ug tubo. Santos namahan, dibuhat mo ang katawan diha sa imong kasamahan, ug igama mo ang lalaki ug babae aron mahiusa sila nga bala ug asawa, diha sa panagiusa sa lawas ug kasing-kasing, ug aron magtuman sa ilang tahas nining kalibutan. Amahan, aron sa pagpadayag sa laraw sa higugma, gihimo mo ang panagtiayon sa bala ug asawa nga larawan sa kasabutan tani kanimo ug sa imong katawhan. Sa kanunay ning sakramento ang kaminyoon sa Kristiyanos nga lalaki ug babae mayo sa katimaan sa panagtiayon ni Kristo sa simbahan. O amahan, itoy-od ang imong kamot o panalangini si Junril Ogina. Ginoo, itugod nga sa pagsugod nila sa pagpuyo sa kinabuhi nining sakramento, managalitay ta sila sa mga dasa sa imong gugma ug mga libo nga usa ka kasing-kasing ug una-una mga saksi nga ikaw anaan sa ilang kaminyoon. Tabahin sila sa pagtukod o usa ka balay. Panalangini si Jenna, imong anak, aron mahimo siya nga usa ka maayong asawa o unahan, nga matatiman sa panimalay, makanunayon niya sa gugmaalan sa iyong banan, manggihatagon ug manulion. Panalangini usab si Junril, imong anak, aron mahimo siyang makanunayon nga bala o usa ka maayong amahan, o amahan itugod na mahimo niya nagkahiusa sila sa pagluon sa imong kalawatan kini sa yuta, sa imong makabatunon ta sila sa kalipay usa ka adlaw niana, sa paghiusa sa pagtambong sa imong pamilya diha sa langit. Kini ang ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog pagkuha sa belog sa court.
Junrel o Jenna. Atubang mo sa usa-usa. Karon atong pagasaksihan ang ilaha nga una nga balido halok sa simbahan. Andar sa picture daan. Kinitihan kung nalulo. Andar picture. Madol. Sarang dito po. Madol. Video ba niya ko ah? 1, 2, tupa, 2, 3. Mabuhay ang kasal. Basab kanino. Manalangin kaninyong Diyos, Amahan, magdadahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo, tapos na ang pagsaulog sa rito sa kasal, dada ang hukma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Mabuhi ang bagong kasal! Mabuhay!